everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Doon ang buwingil at balita. Uy, Ha? ngil asa balita. Usa ang balita. Ngil Ha? Ngano man na Junil, bebe? O ngano man na? bitaw. Di tumigi ka sa life care, Noy. Kay gitawagan magulmin nila nga si Sir Gorio Kunomis Capo. Usa? O si Miss Capo, Junel. Milayas ko si Sir Gorio. Ganihang kadlaon. O guwa na sa ibaw kung asa na siya paingon karon. Usa? Unsam tinihitabo, Junel. Ay nanawag lagi ni Renato ang staff sa life care. O nagpaibaw nga Miss Capo kuno si Sir Gorio. Mao nga mong gisusi din dito. O nakita gyud namo sa CCTV nga Miss Capo gyud siya. Uya, inyo na nag-report sa kapolisan. O nang daday. Dito namigikan sa IP. Napablatter na namo ang nitabo. Asa man day si Renato, Nil? Magoy importanteng gilakaw si Renato. Mibalik sa Manila karon kay naa siya giasikaso para sa inaugurasyon unya sa bagong kondominium. Tala, uy. Dapat maaksyonan dayon o makitaan si Greggy kung asa na siya paingon karon. Milihok na bitaw sila sa hipilit. O kamisan, milihok sa mini. Gipaibaw lang sa muna mo sa balita kay aron basan nga naamoy kasayuran sa mga panghitabo. Salamat. Salamat kay Junil sa imong pagpaybaw. Basin na aradas Gorio, oy. Makit-an lagi na dayon. Maginaot lang tanoy. Kay nag-uulsab maayo taon kayo si Renato. Pero matod pa ni Renato, mubalik ra kuno to siya dayon din Na, unsaon na lang na. Dako, yung kay tulubagon ang nagbantay ni Goryo. Kung simba ko doon ay may tabo niya. Mao gyud na lang. Nagbahad na ba na si Renato nga kung dunay daw tang mahitabo ni Lolo. Sila gyud ang iyang basonon. Ay, ako malipay lang ako nga ito nga rin. Magtagoy-tagoy ito, malipay lang ko. Basta naalan siya. Mao yan. Sigurado gimapriso sila. Ha? Isog na ba kayo na si Renato? Ha? Isog eh. Digin sila makapiog anak kay kuntahan kayo na. Pulos bitaw na sila nga ratol. Pagbisita na mo dito. Kinahanglan gid nga kasuhan sila sa ilang pagpabaya. Kinahanglan nga, imbestigahan dayon na, oy, kung ngano wa sila magkabantay. Nga, nade pasyente nila nga nakagawas. Sigurado yung nga manubag sila. Kung makitaan yun na nga naaslay dakong sipyat ni hitabuan ng... Dako kay niyo katabang ang mga nakuha niyo mga ebidensya tasyo. Mao lagi attorney. Mao nga wa na rason nga magtago-tago ka ba. Panahon na gyud nga musurindir ka sa mga tinugyanan sa palaod. Aron na makahimo na tadayon sa atong legal nga aksyon. Kay kung mapresenta rin nato sa korte, dako kayo niyong impact niya sa imong kaso. O posible pa nga kita ang mudaog niya sa mga kaso nga ilang ipasaka nato. Unsa na, Tasyo? Adam ka na ba nga masurinder? Di ka subok ko attorney. Murag naglisod pag yung ko og himo sa akong desisyon karon. Pero wa ka na angay kabalakan pa, Tasyo. Ako'y pasalig ni mo nga luwas ka na. O wa na kay angay pangunaon. Ang ako nang ipangayon ni mo, mao ang kooperasyon. Kay kung di mo sundo na akong itambag ni mo karon, wa kita mahimo sa imong kaso, Tasyo. Maglisod ko sa pagdipinsa ni mo. Hilabi na nga na ay nagkapato nga akong kantidad si mo. Ay, gamay ang pailob lang ng attorney ha. Gamay lang yung pailob. Ako pag yun ang balansihon og mayo. Maingon ra gud niya ako nimo kung makadesisyon ako. Wa ko magkasabot kaw. Stricto baya kayo sila dito sa mga bisita. Nya karon, ang mga pasyente na hinuon, wa nila mabantayin nga nakaiskapo. Maobitaw kaw. Makapaybuhong gid kay ng balita ba? Mura bitaw og di ko makatuo sa balita gaw ay. Nakalitan gid ko.
Grabe po, no? Sa tanang pasyente dito, si Greggy gay mawagaw. Miingon sila gaw, nakita ko no sa CCTV. Pero mausad ginay akong pangutana kung unsa ni gibuhat sa mga gwardya nga wa man nila makita si Greggy nga migawas, di ba? Gusto ko matanaw sa CCTV gaw kung giun sa pag-iskapo ni Greggy. Parehas tag gihon ako na gaw. Gusto sa kumutan-aw. Ingno na to si Junel aron kuyugan ta niya. Sige gaw. Ikaw lay ingon kay mupatuo man to nimo. Sige. Bubisita man na siya usahay din eh. Ako niyang ingnon. Siya nahitabo ni mo siya. Sakto mo kitong gitambog ni. Kuan, tol ni. Sige tambog. Yan kay gitambag, magitambag. Gitambag. Gitambag. Naon dyan na slide ang nila ni kaon, magugug ka ng matikaon. Nanatahili kong ebidensya, ha? Nanatahili kong mga ebidensya. Karon nga may bawaan na gyud nato ang tinuod nga si Renato. Usada ay kisinagop. Siya ang angay nga malisang karon ug dili ikaw. Size deeply. Dipli. Relax lang, Pets. Relax. Wa man ko mo ingon nga sayop ang tambag na turni. Wa ko'y supak siyang gisulti nako. Dako kong uyon nga mo surrender sa mga pulis. Pero nagkinahanglan lang yun ta og saktong timing. Timing ba? Timing. Oh. Hugaw ni sa una-una dili na ko isulti. Timing. Timing. Miming man na timing. Tatay sa mga miming ba? Timing. Mo ba may timing? Yung mga ipaabot, nga mao naman gyud ni ang gustong igayon. Nabalaga man ko di attorney nako. Nga magsigil lang tagtago-tago ini. Ay, lagi. Pulos bitutan na balaka. Pero abi ko nimo, ha? Naalang ko'y nakitang anggulo ba nga lisod pa kayo natong buhaton kung mo desisyon na yung tawag surrender. Lumay nakaposisyon pa si Renato. Kung ato gining athon, delikado ginug atong piangan. Piangan na noon. Painan. Kana, painan. Sabot ka. Delikado nga atong painan. Okay. Kaya bisag si attorney, ha? Di pa makahatag nato og assurance kung 100% bagyod tang luwas kung mabalik ta sa prisuhan. May pasalig bitaw to si attorney siyo. May pasalig. May pasalig lagi. Pero wa mo na kahibaw sa attorney sa sud. Wa mo na siya makasuway o mapriso. Muro na abogado nga. Sige pangambo nga na papili yung kliyente siya magpapriso. Ako mismo nga nahibaw sa mga kalaki sa sud sa prisuhan. Mas delikado yun ang atong kinabuhi dito. Kaya bisag unsang orasa, pwede tang ipakuot ni Renato dito. Awi! Wala! Oh. Kumantay ka! Wala! Kadugo karon! Wala! May kasikas kalibunan! Murag na itaw! Unsa? Ginoo ko! Ikaw maguday ni Toribia! Oo, Pipito. Ako gid ni. May anhig ko ninyo din kay na ako ibalita ninyo. Unsa man, Toribia? Siguryo. Ilang giingon nga nakaiskapo ko no sa bahay sa mga katiguangan. Unsa? Pero, tinuod ka, Toribia? Maunay akong nadunggan nga balita. Kisa may mong nadunggan nga balita? Gikan nila ni Daday og sa ubang mga tao dito sa mansyon. Ang pangutana. Kung tinuod bagyod nga miiskapo si Greggy. Maunay na kong pangutana, Pipito. Kay kanang balita, gikan na sa kuno na nadunggan nila ni Junel. Unya, unsa may gibuhat nila ni Renato? Wa man kuno si Renato. Di balik ba kuno sa Manila og wa na kuno magtagad sa nahitabo sa inyong lolo. Mao ba? Murag, murag kadudahan na. Di yun siya mabalaka kung unsay may tabo ni Greggy. Kaya ampay man na niya. O kanang giingon ni, nga nawa si Greggy. Tako pa ng questionable, oy. Trivia. Nga no, Tasyo. Tribs, muhangyo ko nimo ha. Nanyaw. Ay. Unsa man ni Tasyo? Adto aning address sa akong amigo nga abogado, ha? Siya si Attorney Tarungoy. Unsaon man ako siya, Tasyo? Paibawa siya sa naitabo kay aron susihon niya kung unsa gyud katinuod nga nawas lolo. Sigurado ka? O lagi. Ina lang nga gisugot ka.
Sigurado ko nga tabangan jud kaniya. Pagpailalan dito, ing na nga personal nga tig-atiman ka ni Lolo. Sige, sige. Karon dayon at tuon ako siya tasyo. Tempaw na kay dagan pa kog isulti nimo kung unsa pa'y angay nimo baton, ha? Sige, sultihi ko tasyo. Kay andam kong mutabang aron mabisto kining tanang binuang ni Renato. Kumusta ka na, Glenn? Maura gihapon, Junel. Gwapa ra gihapon. Bitaw, tinuod mo gina. Pero may medyo kang gwapa, Glenn. Malipay ko kung makita ko nimo. Mawagod ang tanan akong problema. Ayaw palabi, Junel. Kay, dili baya ako basurahan, ha? Nga labayanan sa imong mga problema. Bitaw, Glenn, ang buta kong ipasabot pa. Ikaw ang akong bugtong kalipay ng kalibutan na. Gusto na gani ang imong mga balak diha, uy. Naahinoon ko ihangyo nimo. Oh, unsa man na, Glenn? Kuyugi mi ugma ni Lolita, mo ato mi sa life care. Kay gusto na mo tanaon ang video ni Greggy kung giunsa niya sa pag-iskapo. Uy, hala. Muta na amos video? Pura, di ba pwede, Glenn? Kay gikuha na sa kapulisan ang kopya sa video. Gikuha. Pero imposible sa duway kopya ang life care. Confidential mo guna, Glenn. Unya, under investigation na siya. Di na pwede nga makahilabot sa kaso kay ang autoridad na'y bahala nga muhatag sa tanang report. Di man ta manghilabot sa kaso, Neil. Mutanaw ra man ta sa video. Pero ilang ko mo pasalig, Glenn, ha? Kay stricto mo kayong life care. Suwayan lang gud nato. Basta, kuyugi lang gid mi ugma. Alas 10 sa buntag, mugi ka na ta dito. Paminaw ra gud, Felix. Paminaw. Ngano naman sab ka? Nalan sab kay laing libak diha. Yes, sabada. Ay, sa kulibak. Paminaw gani. Ay, naay nagsulti na ko ini. Sa man. Sulti din. Otro sa marites. Kuan ba? Dili ko no tinuod nga siguro yung may iskapo. Unsa? Sapa niya, oy! Kinsa'y nagsulti ni mo, anak, ha? Daday! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.